Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miabot ang inahan ug ang mga igsong lalaki ni Hesus. Dito sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan o mga igsoon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Hesus mitubag, kinsa bang akong inahan og mga igsuon? Unya mitanaw si Hesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya og miingon, aniya ang akong inahan og mga igsuon. Kay ang magtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, moy ako mga igsuon og akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kanunay kitang makadungog kanang nay expression bitaw nga family first, no? Kanunay pa mo ana, kanunay na, no? Mga reunion, mga panagtapok, mga gathering, mo ingon tadi so family first. Yes, that's very important. Importante ang pamilya. Kaya ang pamilya manggod ang dugukan sa ato nga mga institusyon sa katilingban. Wa may barangay o way pamilya, way lungsod, way probinsya, way nasod o way family. Mga family is the basic unit of the society. Pero ug maminaw ta sa Ebanghelyo karon, gusto ang Ginoo nga dili lang ta mulimit sa tong biological family, no? Kay na may uban may bahalag di makakaon na hong mga silingan, siguroon no ni hong pamilya. Bahalag way gatas tong mga bata ning hong kumare, siguroon ho ning ahua. Maayo man puna. Pero gingon ana karunay nimong mentalidad, wa ta mosunod sa mensahe sa Ebanghelyo karon. Kay sa Ebanghelyo karon ingon ang Ginoong Hesukristo, kinsa ba akong amahan inahan o mga igsuon kadtong gatuman sa kabubuton sa Dios. So remember mga igsuon, ang atong belongingness atong family dili lang sa atong biological family. Ako pananglitan, dili lang kay ahong belongingness sa biological family namo sa Angilan Antikira Panya family. But as a priest, I belong to bigger families. I belong to the parish family. I belong to the church family. I belong to the greater family. Pinaagi sa ahong mga igsuon, mga higala, mga kauban sa apostolado. Magbantay ta mga igsuon kaya. Kining consciousness sa itong pamilya, maumater pod ani ang ato nga mga responsibilidad. Kana bitaw na mga katalagman, linog, bagyo, baha, sunog, di ba? Mamati na to nga, ang atong pamilya, dili lang limited sa atong mga kauban sa apelido nato or kauban sa pamilya nga biological family. Kadaghan mga tao nga panahon sa katalagman, kinsa mahinsalbar nila? Igsuon ba nila? Biological brother, biological sister ba nila? Dili. Kaya mga tao nga gipang-anod sa baha, nasunugan, kinsa mahinsalbar nila? Mga silingan, mga church organizations, mga NGOs, mga civic groups, o pinaagi nila nakabati sila nga naa day midakong pamilya. Kadaghan mga tiguang nga gipang-abandon, kadaghan mga tiguang nga gipamidyaan, kinsa mahing sagakay nila? Simbahan or works of charity, mga charitable groups and organizations. Umbot naon ngano man tag sa simbahan, mutabang man ta sa mga tao, mutabang matapagbuhat matagaluoy sa mga tao nga wa gani ta kailag di gani nato sila igsuon. Because ang Ginoo nag-ingon mismo nga kita sakop sa dakong pamilya sa Dios nga ang amahan, ang Dios nga amahan mo atong parent, mo atong ginikanan. So utruha ninyo, utruho nato ang paghunahuna nga mura bitog exclusive rata sa atong biological family. Kung gusto kitang mahimong tinuod nga Kristiyano, ang ato nga panglantaw, ang atong panghunahuna o ang atong pagpanginano, dili lang limited sa atong mga anak, atong mama, atong papa, atong bana, atong asawa. But naaputay dakong obligasyon sa ubang mga sakop na to, sa dakong pamilya sa Diyos, nga din kita og apil ni ini. Kanay imong bugas, labi na katong mga daghag pagkaon, tagai ang ubang mga kauban nato sa pamilya sa simbahan. Kanay mong sweldo, ayaw lang nagastuwa, og daghang ka kwarta, paambit po sa mga tao nga bisag di nimo kauban o panimay, di nimo kauban sa pamilya, mga tao nga apil sa pamilya sa Dios. Wanang hatag og naay mga katalagman. Ayaw ka wiod, ayaw ka sayang pagpaambit sa imong mga bahandi, ato mga tao nga nagkamalisod. Og naay feeding program, og naay housing for the poor,
og naay program para sa mga squatters, education for the less privileged, og naay mga medical mission. Mo ni mga oportunidad nga makapabati kita sa ubang tao nga apil sila sa dakong pamilya sa Dios. Hinaot nga makahuna-huna kita niini. Dahil ng Dios adlaw-adlaw.